Good afternoon. Nahali na ang baktin. O ano ka videohe kay sayo kay gikuha nila. Mga alas 5 pasado o alas 6 ba? Sa buntag. Mo gilimngawan pag mata nako. Kay usually ting mata nako mga alas 8 alas 9. So mo to video. So update lang na. Ug salamat din sa mga subscribers din sa inyong pag subaybay sa akong channel. So wala na diri sa gawas. Ako nang ibalik ko sa kup ang anay. Update ni siya. Kalimot sa guwa to. Kining usan ako anay. Ko na ni. Katulo na ako nag-EI, pa-EI. Sila panguwag. Kuning anay ya. Ito yung kaduhan ng anay. Katulo na nag-EI. Wag din pa dahil mo. So karon paimnon tani. Ako nagitang drinker gud. Nahlay drinker, drakbok ang balde dire. Guba nila, kaon. Ang hose. Namday hose ya, konektado atong usa ka hose ay. Ang kilid sa kanang poste. Kilid sa ligi. Dikit-kit man. So karon tang-tang. Unang karon mapainom ko. Ibali-baldi na lang nako asa dito. Okay. Basin. Antonis gawas ako ibutang ang baldi na usa. Kung mo itong baldiha eh. Kung itong baldiha. Maginiwa mo buak. Maginiwa mo buak. Huwag di ko unang nangyara. So ako diri ako nagilimpihan. Ang gilimpihan ko na. So finish na din. Daot. Itong nanganak. Yung daot gid siya. Hindi mas kaon. Hindi sa kaon. Nibuong ko to. Usas man nakapingod. Ang tod nga wala na si mukaon. Mutong amo lang gi kuan. Di pagwa na niya mukaon, ako lagi gilain na baktin. Wala ko patutya. Kini ako muna ipa-injikan ako ni. Nga akong tagaan og kuan vitamins nga powder o electrolytes. Amo ko electrolytes rin. Hapit tama. Kini ang gamang electrolytes. Protolite. Una isagol nako. Nakaroon ang balde, buslot naman sad. Palitan na sa balding gamay. O ilang prinan. May tagbudayon tani. Ay ang pagkon ni. Ang pag-iay ni. May musabak na na. Kay murag hapit na mag 7 months. So kay pagpanganak niya. Antog karon, ikatulo na gud nga iay. Wag ibang buntis. Karon ikatulo, kung mabuntis ni siya after 21 days or 41 days, kana awin ka 21 days di siya manguwag, ka 41 days di siya manguwag, kana mabuntis ang gid siya. Pero manguwag ni siya ka 21 days di siya buntis. Ipa-iay na siya tug balik. Kay primero ni pag primero ang AI, nanguwag siya pag after 21 days, nakwaan gid siya, nakwaan. Dayon ang magpa-AI. After 41 days, pagka 41 days, nanguwag gid siya. Ito i-iain sa munang ikatulo karon. Okay. Pero gaya nangarol gudaan. Ya karon nangarol na sad mataltag sa inyong balhibo. O na-iay na ikatulo. Ang kalin lang bagong mga anak. Bagong gi walay ang inahan, ang anak. May wala pa manguwag. Kaupat sa itong maiay. Bawi mo sa lawas. So
So karon painom ta. Tapos na painom ng tubig. Ako sa ibutang sa dire. Painom. Bali dili paimnan. Ayo kita. Araw mo nagpainom ako sa siyang ko anon lipyuhan naghugaw man. Marok to.